Ing panghitabo nga atong gi sa ulog karon, mga 2,000 na ni katuig na hitabo nga ipamatay ni Herodes katong mga gagmayng bata. Pero karon nagpadayon lang gihapon ni mga inosente gipamatay. Trabaho mo kuni si Yawa. Kining Yawa di gini mohunong kung ang Ginoong Dios ginuos kinabuhi, ang Yawa ginuos kamatayon. Padayon pud na siya. Malipayon gali ko na kaingon ko nga at least diri sa Pilipinas ang abortion dili pa ni siya legal. Sa US legal na. Sa ubang dahang lugar legal ning abortion nga patay kag bata. But not everything legal means moral, no? Counseling magyud ko kay doon naman to Rachel's Children dito sa US, no? Nag-counseling magyud ko mga babay nga nag-agi og abortion. Luoy kayo. The first victim is the child. The second victim is the mother. Kaya nga hitabo niya ni gihimo mo guning politiko gud. Kining mga gagmayng bata gihimong political issue kining abortion. Because people like to be convenient. Pero dako kayong pag-antos ang mga inahan niini. Pila na lang katuig, 20, 30, 40 years later, dako na kayo ilang konsensya. Sa bata pa na sila, okay kayo, may problema na nila. Ilang konsensya, murag baliwa ara. But it catches up with them. 40, 50 years later, magsige gyapon sila guna-huna sa ilang bata nga ilang gi-abort. Yan na pag-iuban nga, once musugod na kag-abortion, kaning mga ginikanan, mga inahan, they are psychologically unstable. Magsunod-sunod na. They don't stop at 1, 2, 3, 4. They become serial killers, if you ask me. Mo nang mag-ampu ta na sila, mga biktima man pud ni ang mga bata o ang mga inahan. Nga hinaoton ta malamdagan ang kaning atong mga babay karon bagong tubo. Nga likayan ang abortion ng ato mga legislators nga dili gina pwede nga maligal ng abortion and make it easier for people to kill innocent babies. Amen.